Sayo nga pag-anunsyo sa posibilidad nga pagkansela sa klase o trabaho gitan-aw sa probinsya sa Sugbo. So tomorrow, Thursday and Friday, wala yung klase o levels sa probinsya. Kini ang gipadayag ni Governor Hilario Davide III sa gihimong tigom sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ni adtong Martes sa Capitol Social Hall. Kinihuman mipresenta sa dagan sa panahon ang pag-asa si Cebu Director Engineer Oscar Tabada. Base sa mga pagbana-bana sa panahon, dako ang kalainan sa gikusgon sa bagyong si Wilma ug Yolanda. Matod ni Engineer Tabada, posibleng musulod sa Philippine Area of Responsibility si bagyong Yolanda karong Huwebes ug gikatakda mugawas sa Philippine Area of Responsibility karong Sabado. Dugang ni Engineer Tabada, ang ayang magbinantayon sa maong bagyo sanglit magdala kini og kusog nga ulan. Gikinahanglan usab nga mapadali ang pagpahimangno sa kadaghanan sanglit kung mahinumduman sa mga nangaging bagyo, dili malilong nga medyo nalangay ang pagkansila sa mga klase. Butang nga gisang ayunan sa gobernador o sa pag-asa director. Kini si RJ Rabaka alang sa Cebu Provincial Information Office.